22 ka mga kooperatiba sa Region 10 nga biktima sa mga kalamidad gipang tunulan og financial assistance sa Cooperative Development Authority kon CDA. Ano ang report ni James Paulo Yap? Gitunulan sa Cooperative Development Authority Region 10 ug usa ka senador og tag 50,000 pesos ang 22 ka mga kooperatiba sa Region 10. Kini ang mga kooperatiba nga naigo sa nagkalain-laing kalamidad ubos sa programa sa buhatan nga malasakit sa kooperatiba. Labaw na nga gitutukan kuno karon sa CDA Region 10 ang agri-cooperative labi na mag-uuma ug mananagat. They are all micro. Mga victims of calamities, kailangan nila ng additional capital, hindi naman siya malaki pero sa co-op, pag kahit gaano yan kaliit, dahil sila ay magninegosyo sila din ang makikinabang. Dako ang pasalamat sa mga miyembro sa usa ka agriculture cooperative sa Barangay El Salvador, Lala, Lanao del Norte nga nalakip sila sa mga nakadawat og ayuda. Tungod na hurot gid kuno kadaot ang ilang tanom nga mais ug humay tungod sa epekto sa hulaw sa mga unang bulan sa tuig 2024. Nakatabang na sa amo nga makabangon mi kay dili ra man pud ka maora na nga paagi nga makabangon mi. Sa lain nga mga way makabangon ra gyapon mi. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.